Ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no na mong Amahan, miduol kami kanimo uban sa mga kasing-kasing nga puno sa pagpasalamat. Pagpaabot samtang nangandam kami sa maabot nga adlaw, nga karong adlaw sa mga kabatan-unan sa parokya. Kami nagapasalamat kanimo sa gasa sa among mga kabatan-unan ug sa kahigayunan nga nagkatigong isip usa ka komunidad aron sa pagsaulog sa among pagtuo, mga talento ug mga kontribusyon. Ginoo, nangayo kami sa imong panalangin niining espesyal nga adlaw. Hinaot mahimo kini nga panahon sa kalipay, panaghiusa ug espirituhanong pagtubo alang sa tanan nga apil. Hinaot nga ang imong presensya mabati sa tanan nga mapil. Matagutlo nga nagpuno sa among mga kasing-kasing sa gugma, kalinaw ug paglaom. Kami nag-aampo usab alang sa mga nagboluntaryo o nag-organize ining maong kalihukan o ang mga mamumulong nga naglambigit sa pagplano niini sa kalihukan. Hatagi kami sa kaalam, pagkamamugnaon, sa kalig-on, samtang sila walay kakapoy sa pagtrabaho, sa paghimo aron kini magmalampuson karong adlaw. Sa kasinatian alang sa among mga kabatan-unan. Gibayaw namo ang kabatan-unan sa among parokya. Ginoo, hinaot nga kining adlaw sa kabatan-unan mahimong tinubdan sa inspirasyon ug pagdasig kanila. Tabangi sila sa pagpalawom sa ilang relasyon kanimo, sa pagdiskubre sa ilang mga gasa ug mga talento, ug sa pagtubo sa pagtuo ug gugma. Ginoo, nangayo kami sa proteksyon ug giya sa tanan nga naadinhi isip imong mga kabatan-unan. Panalipdi kami gikan sa kadaot ug pun-a ang ilang mga kasing-kasing sa kalipay ug kadasig samtang sila nagkatigom aron sa pagsimba, pagkat-on ug panaghiusa. Hinaot nga kining adlaw sa kabatan-unan sa among parokya mahimong panahon sa pagbago, paghatag gahom sa pagbago alang sa among mga kabatan-unan sa among komunidad. Hinaot nga kini makapalig-on sa among bugkos nga pinaghinigalaay ug hugot nga pagtuo, ug hinaot kini makapasiga sa usa ka gugma alang sa pag-alagad kanimo ug sa uban. Gihalad namo kini among mga pag-ampo uban sa pangaliya ni Santa Maria ug ang sa patron sa mga kabatan-unan, San Pedro Calungsod, ug sa among patron, Sagrada Familia ni Jesus, Maria ug Jose. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Wow! Isang bagsak pa rin! Putino ka! Bataan! Ng Zone St. Mark ka! Bataan! Ng Zone St. Mark! O, gali! No! He way! Divine mercy is on the way! Ha? Ano yung nagkabilang arena? Sige na! Oh, go! Dali! 1, 2, 3, go! Dali, go! Let's hear it loud, let's make it clear. Villa Carina rings, we got to hear. Villa Carina. Uy, Ano man, Red? Sumo!
Divine Mercy, are you ready? Yes, we are. Yes, yes, we are. Hey! 1, 2, 3, go! Let's go, SIL, let's go! Let's go, SIL, let's go! Okay, balik. Rewind. Let's go, SIL, let's go! Ready na! Hoy, diri na side! Hello, diri kapita! Kami ang San Isidro Labrador! Magpasikat na! Hey! Hi, diri na side! Hello, diri kapita! Kami ang San Isidro Labrador! Bumira na! Hey! Bigyan mo na yung jacket yan! Viva! Viva, viva, SPP! Viva, viva! We are BDP! BDP! JKK Santo Niño! JKK! We are the JKK Santo Niño! Hala, bira! Ready, get set, go! Zone. Let's go! Kung wala kayo, kung meron kami,